mariwana. Wala gayon sila'y nada makadaot sa utok ug makabuang pa sa angayan gayon nalikaya nato sila aron muuswag ang atong ekonomiya. Mga kabataan ta bantayan nato sila nga dili yun magpatunto sa shabu ug marijuana aron dili maguba ang kaugmao nila ug hayag ang ilang konsensya. Ang mga drug pushing isumbong sa pulisiya aron madakop o mapriso na sila aron muhapsay na o dili na makabiktima sa tong lugar sa kiliog o drug free na. Mga katawhan sa kiliog magbantay o mag-amping na nga dili yun ka masudlan sa mga durumista kay delikado kayon ang mga kabatan unanta matagdan o masugod sa Manila. Ang mga durumista magparihab na sila kay maopray sulban sa diana nga problema ug ang gobyerno ka mutabang kanila aron malipay ang ilang